Kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Disyembre 4, giuluhan og ang kinabuhi pinaagi sa pagtuo. Ang atong teksto makita sa ikaduhang Korinto 5:7. Kay kita nagakinabuhi man pinaagi sa pagtuo, dili pinaagi sa atong makita. Kapag laom, angay kita magkinabuhi, dili aron sa pagpataas sa atong mga kaugalingon, apan aron nga kita, ingon nga gagmay mga kabataan sa Dios, makahimo sa atong pinakamaayo nga abilidad sa pagbuhat sa buluhaton nga iyang gitugang nganhi kanato. May atong tuyo og tumong nga makakhatag kini kita sa insakto nga hunahuna ngadto sa uban. Nagpangandam kita alang sa walay katapusan, tungod kay ang tambalanan dito sa ibabaw diin ato ang atong bantugan nga mananambal nagapahid sa mga luha gikan sa matag mata, ug diin ang mga dahon sa kahoy sa kinabuhi alang sa pag-ayo sa mga nasod. Tuguti nga kitang tanan magakupot kang Kristo Hesus pinaagi sa usa ka buhi nga pagtuo, ug magkinabuhi uban ang pagkamapainobsanon sa hunahuna, ug dayon ang grasya sa Dios igipadayag nganhi kanato, ug kita makakita sa iyang kaluwasan, kita mag-abi-abi sa balaan nga pamilya sa gitubos, kita magahikap sa atong mga alpa nga hinimo sa bulawan, ug ang langit mapuno sa nindot nga musika. Atong igabutang ang atong nagasidlak nga mga korona diha sa iyang tiil, ug maghatag og himaya ngadto kaniya kinsa nakahimo sa pagbuntog alang kanato. Siguro adunay pipila ka mga butang dinhi nga wala nato masabtan. Ang ubang mga bahin sa Biblia daw sa misteryoso alang kanato, tungod kay kinilabay sa atong hadunay kinautuban nga pagsabot. Apan samtang ang atong manluluwas nagagiya kanato lata sa buhi nga mga katubigan, iyang himuon nga klaro diha sa atong mga panghuna-una ang mga butang nga kanhi dili klaro sa atong pagsabot. Samtang ako nagahuna-huna sa malabot nga pagkahimayaon sa langit, akong nabati ang kanon nga handom nga ang tanang buhi nga kalag makahibalo kalabot niini. Ako nangandoy nga ako siya nga ipagtibabaw nga ingon nga makagagahom nga mananambal. Kapag laom, dako kaayog bili kung kita nagasunod sa langit nun nga butang o sayutanon. Ang kalibutan sa dili madugay mulabay lang. Niining mga panahon na adunay dako nga kadaot sa yutanon nga mga bandi. Adunay mga linog sa lain-laing mga dapit, ug ang kasamok ug mga kalisdanan makita sa tanang kamot. Apan maoy atong kahigayunan ang pagpangandam aron mahimong mga miyembro sa langit nung panimalay nga mga anak sa langit nun nga hari. Magampo kita. Diyos, ug may gugmaon namong Aman sa langit, tuguti kami nga magakupot kang Jesucristo pinaagi sa buhi nga pagtuo, ug magkinabuhi uban ang pagkamapainobsanon sa panghuna-huna. Tinuod nga dinhi sa yuta adunay mga panghitabo nga dili namo masabtan, apan salamat nga sa ulahing mga adlaw kining tanan mahimong tin-aw kanamo tungod kay kinig igapasabot nimo kanamo sa ngalan ni Hesus. Amen.